DXDC Radyoman Report. Hingpit nang gikasa sa Comelec at Davao City ang backlash operation batok sa mga campaign materials nga wala sa designated areas karong buntag lang. Kauban sa Comelec at Davao City ang DNR, DPWH 11 Kapulisan o Task Force Davao diha sa paglusad og backlash operation diin matud ni Buhangin Police Station Chief of Police Major General Piderio. Ang Barangay Buhangin ug Barangay Kamantian ang punting karon og samtang sa Agdao District karong hapon. Pero gitanaw ni Comelec 11 Acting Regional Director Attorney Gay Innumerables ang backlash operation lakang kini lamang sa Comelec Davao City tungod kay ang nationwide simultaneous backlash operation sa entero nasod may tabo pa karong adlawng Biyernes. Gipasabot ni Innumerables nga ang kadtong mga kandidato dunay daghang mga posters mabaklas karong adlaw mao'y pasakar og kaso or kung diskwalifikasyon o mismo ang mutindo nga reklamante mao ang Comelec. Dili na makamahay matud pa mga kandidato sa lakang karon sa Comelec. Gumikan naghatag na og 3 ka adlang maong buhatan aron ilang tanggalon ang ilang mga election posters apan daghanan kanila gahi og ulog wala mo sanong sa komunikasyon nga gipadala ngadto kanila. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman Joel Veray, Tatak RMN. Tatak RMN.